Mayong buntag, mga binati o mahal kong matalunon. Ako nagpahibalo kaninyo nga kuan. Mauni akong napundar sa pagtrabaho nako sa local government of Matalom. Ang primero mauning Eco Rest House, correct no? Mardato. No, basta orang panganlan na. Sunod kining tapanan ya kaning kuan kanang mga at baboy o nga wala mahuman tungod sa financial problem. Sunod na akong napundar sa 2019 kadtong palit na ayuta to sa pizza eskwelahan niya. Naimpas naman ako nang ipahimuan og balay. Balay nga halublak sa unanay kay mga tiguang ng lagi. Ako din nagpasalamat sa administrasyon karon nila ni Mayor Eric S. Pahulio, Vice Mayor Rick G. Pahulio, sa mga konsehali sa atong lungsod. Salamat. Especially to our beloved konsehala sa lungsod sa Matalom, Doktora Nicolina Puda Kaubi. Kaninga pamilya mauni hintabang na ho, hintabang sa pagpaeskwela nila ni Dr. Mude ug sa tanang mga igsuon Montes si Puda. Daghang salamat kayo sa inyong pagtabang. Siguro o sawa pa mo ako wa ko ka humag-eskwela. Salamat niya tuan. Salamat po manghinaot ko nga taga matunod chance mir taga chance check ka nang kana niya ako pong kuan bas ako pong kuan makatabang tapos katawhan sa LGU Matalom.